Hi everyone, maayong hapon. Ade ko diri karon sa kwarto sa ako ang motherland ug fatherland kay magkuha ko kuan dito guys, basura sa taas kay kuan guys kaning napuno na kay dito basura din. Ning sulod ko diri guys kay magkuha ko og mas ug kani sa kamot. Magkuha ko ani kay magpili tag basura sa taas. Dayon ang CR na to hugaw kaayo. Sa amin ang CR limpyuhan baka makunaro mo. Limpyuhan na lang siguro na kung CR guys kay hugaw. Tumas. Mangi sa ko guys. Hello guys, maadto na ta sa taas guys kay manguha na tag basura dito guys. Agoy. Basura. Di ko kapasan kay nagkuan ko, nag-vlog ko. Adto ko sa taas mo na. Musakat ta sa taas. Agoy. Guys, kay magkuantag basura. Parting pagkasugawa kay ang basura gatapok na. Ngit-ngit kayong suga. Anak ra guys, baka ni mahulog. Mahulog ng cellphone, impas gini. Basa ang mirin. Rin lang na ito isandin. Baon na ito. Ay, galama managere oy. Magmasta guys, kay hugaw king basura. Magbutang ka ani. Alsawa na tong basura guys. Lord. Puno na dito guys siya guys as in. Super kahugaw guys. Ang basura basa-basa siya guys.
Ato yung pilian guys, kaya ano, dili man na nila kuhaon guys, pag masagulan og malata ang dili malata. Dili na siya kaon sa basurero. Unang kinanglan, ato yung kung ano, pilian. Ay, gibutang diri ay, kung sa Berlin man ni, ay mga sanina nga silupin, dapat ipanguha ni ang kuha na ning kuha, silupin aning karton sa Berlin. Hindi man ni malata ning silupin. Ay, napagigtad. Labay mo na ako itong di malata. Kani mo ilabay diri malata man. Kani mo diri. Ako ni ilabay dito sa kon guys, isagol ako sa di malata. Kani malata diri. Ini ubang sa bigas. Na tagsilupin. Ay. Dugay ba mga kap? Nagasan sa nato ni guys, yung murag kuan. Ubos guys, ato ning hugasan kay murag na ay gakuan. Balikan lang nato na. Ngit-ngit kayo. Hugasan na itong basura guys kay ang hala wala man yung natarong ang sibog mabasa niya
guys. I put lipstick in my lipstick. Hi guys. Welcome to my vlog, guys. Say welcome to my vlog. Welcome, babet. Na hi guys. Say hi guys. Hi guys! Welcome to my vlog. It's not a bite. Na. I'm here at Sir Mommy. It's just the mommy. Mami, Emeline. Mommy Emilyn. Mommy Alien. Alang, ilong. I sell everything. Hi guys. Naadere ako ang pag-umangkon guys kay natulog siguro to yung mama kay gikan man ko sa lakaw. Na siya diri nagtambay sa tindahan ni Mami Mili na ami darin. Nanungkap ang bata. Eat pansit. Pansit diyan nanungkap ang bata. Kita ba ako ng ilong ron? Lakit kito ng ilong ni Mami. Ilong, mama. As kayo. Ay, mami. Wala si Jackie, wala. Ingon alam mo si Witwit sa una. Si Witwit kay tumurag si Undi bitaw na katong horror bitaw nga salita ni Manilinang. Muana siya no. Mo si Undi katong horror ba nga naa sa CR. Kabalo kay siya ato ni Aura. Wala ang naungo. Sa akong kumiya. Delicious. Magkuhan siya ka ng masigi siya o ka ng hindi na manungka ba? Kaon among batag pansit naning kamot. Kaluoy. Say hi everyone, we eat pansit. Nagkaon si Itay yung pansit guys. Ang ganina na niya nga sobra kay ganan kay na siya pansit. Magina yung paborito ang pansit. Huwag na. Nagkinamot ang bata. Naluya. Ba, may tanong ipakuha. Nakikita ko. Na, nag-charge man ko. Kaloy sa bata na mo. Delicious si delicious. Delicious. Pansit. Tanam lagi. Kana jung laoy nga utan nang ganan kay siya laoy nga utan nagluto ay katubang sama na nanurid to laoy. Bina ko di mukaon. Parte niya kaon sa laoy sigop sa baw. Sweet, makukunin na yan na sino ng gulay. Parang ting-ting ba? Gani. May mukha gulay. Pero katulong natulong siya kasmit. Niya ang sunan daw siya kasmit. Palya man daw talong. Itugan. O, di na siya mahimo. Dako, yun daw siya. Alam mo yung palya man daw. Nga. Napot Lagi na man ang put table. siya. Tatlan ko sa dila na ako ka ng talong mga. Tako na lang dito kay. Ulaw na siya ka. Maestra po daw niya ang mama. Di. O, dili mo. Wash your Dili hand. Sa laing tao, di kakaon. Wash your hand. Go to Mami Milin, wash your hand. Come. Outside. Nagwash na si Inday sa iyang hand guys kay na full stomach na daw siya. Sa pansit nga yang gibalik-balikan og kaon guys. Dating nooya sa bata. Wala may magbantay dito guys. Si Mamila nagbantay sa tindahan. So deari na lang guys kay naman may diri nagtapok guys. So gidala na ko si Inday deari kay para diri na siya magtambay. Kay para si Mamila makakonsentrate sa tindahan. Dito pansit in your grease. Wa dito alcohol ka. Nang kaon na bod. Eat. Sarah, bebe. Yes, good, Sarah, bebe. Na.
Kaloy sa among bata, nag-eat og pansit. Paborito jud kaya niya ang pansit jud, isa ang bunsaon. Nanawag na kong banana guys, naabot na daw siya sa April. Ingko ala, dali ra lagi kay ka nakabot, ning lupad ka nun siya, wala, oy, naginahinay, ragani ko, dapat daw unta, maabot siya is alas 2, nga ginahinay, raman daw siya padagan, ito nga, naabot siya sa April, is alas 3, kapit. Tapos siya karon dito sa sakyanan, nagtulog-tulog, kay unya dapit guys, mo, larga na po to sila, mga alas 5 guys, mo, larga to sila, dayon, maabot to sila, di aring mga alas 8 siguro. Punas your ka. Look, your face. Like that. Punas. You wipe your face. Like that. Wala na pare ako nakabalik. Like that. Like that. Don't throw that. Throw that side. Ay, throw oh. The green one. Oh, green. Put the eco bag color green. Put. Green. Ah, yes. Correct. Yehe. Nakabret sa bata. Yehe. Kabalo na siya guys.Ag-asa gilabay ang iyang basura. Nakabalo siya dito sa green. Ay. Yay! Very good ang bata. Very good ang baby. Oh, sit down. You want to drink water? You water. Oh, go to mommy, Milin. Drink water. Na spread. No spread me ani guys. Woo! Hangaka dahil ni mag-in-English oy. Parang ging. Bilo nga parang ging. Parang ging. What? Huh? Drink water. Drink. Ito ganan oh. Hindi naman bukod si Tira oh. Manang, na din nagluto siyang tubig na nang. Nadaw ans manang. Dilo ba kayo naglabasan ng nuts? Ay naman sa ilalim. Ibali na lang nagtukuan baso. Vilma, Dada, sleep. Dada sleeping. Na naginaon nagigda. Una, juga na tayo. Your Dolphin. Sleep ha. You sleep. dog, Dada. Kita tag-horror. Kapos mga horror sa Indonesia. Lagi Indonesia nang kanindot ang mga Indonesia nga horror na. Blood. Ha? Mga blood. Blood. Kapos. Ilan. Kapos. Nalingaw ang bata guys. Nagdula silang dala. Kapos. Ilan. Ito magpaabot na lang kong banana diri guys. Imbis na mula ko man ako ang manghod niya, imbis na magpatod ko nila, magpaabot na ko sa kong bana kay bisat sayo ko sila maabot mga ibutan na to mula guys sila alas 5 guys, so maabot ko sila og alas 7 siguro or alas 11 sayo ra guys pag man ana. Diretso man to si banana di ari guys kay nagsabot ko nilaan ganina nga diri ra ko niya kwaon. So magpaabot na lang jud ko niya di ari guys, kaganina na ay na aksidente diha sa diri sa kalsada sa highway. Katong tayo mo ang giklat. Dili ko ay kay kuan Naman ko pa. lang ba na kuan sikat ka lang naay na nga. May nana ba? Na nag-charge pud akong cellphone. Na aksidente bao-bao guys, na siya pasayro usa, ayan pasayro guys na ipit dito sa baba na sa kuan. Wala ko ming dokal guys, wala na lang ko ming adto guys kay nag-charge man gud akong cellphone guys. Nag-charge akong
Ay, asa man ang bata dito? Naka-charge. Unang wala ko nag-adto to ganina nang lantaw na lang bidal sa tindahan guys kay pati magkita kay atbang ra kayo sa tindahan guys na disgrasya ang bao-bao siguro ni kusog kay ang dagan ba ni kalit siya og break or ni kalit siya liko kay ngano nang nakuan mag siya guys na tagilid man gid siya. Abi na magway pasayro guys na maday siya pasayro usa ka babae na injury oy. Yang ang pulis ang babayi nga iyang pasayro umbot unsa katoy lang kasabutan kaning lakaw mo tuguna ang bayo niya. Ang driver, nagpabilin ang driver din ha. Wala na okay, namingaw naman. Wala na. So, siguro, nagpa-admit siguro tong babae, kaya na-injury man to siya guys. Siguro to hospital nagpadulong, kaya nagpakuha man siya og single, wala siya nang sakay og bao-bao, murag itagbo na lang siya guys. Ano? Ay, sis, among baby ah. Among bebe. You sleep there, Dada. You sleep, lay down. You lay down. Drink water. Drink water, then after that, you lay down, then you sleep, ha? Then you lay down. Then you sleep, ha? Nag-lay down na siya, guys. Mag-sleep na siya, guys. You sleep. Mama. Diba? Say hi, guys. What? What you see? This is mommy. Mommy? Mommy Melin in your back? Me? Mommy? Malanggi. Alida. Kaya mudarap, marap. Dada. Mudara ka, bebe? Mudara? Sleep, Dada. Be careful. Sorry daw, Dada. Sorry siya. It's alright. Napusog siya may namang tubig. Tubig lagi. Mag-init ng sige tubig kaya ang kailangan. Sleep na. Kaya busog na kayo ni Pa. Naurot niyang kamuti. Kamuti? Oo. Bitagsa mong gutag kamuti. Igutom din na siya. Parang siguro ni Pa. Bago paniyot to. Kasi mamila may tigumo niya. Nalingaw ang among bata, nalingaw ang bata, bababata. Dire guys, dali ra kay maka-upload guys. Samantala sa mua guys, kagahapon nag-vlog ko buntag sa iyo guys. Anang pagmata na ko sa alas 4 sa kadlawon guys, nag-vlog na dayon ko guys. Pero naglungag ko guys og udto na kay wala lagi work si Banana. Karon guys, vlog ko pag man ako vlog, ako din gi-upload guys. Nag-upload ko alas 6 kapin sa bunta guys. Nagabinaan na lang guys, nakadlawunan na lang guys. Ginoo ko wala pag yun na-upload guys kay mata ko alas 2 kadlawon guys kay nangihi ko pag yun na-upload. Sa diha pag mata na ko og mga alas 4 kapin guys, na mga alas 5 guys. Na-upload na sa katurasan na-upload ka mga duda na ko na-upload to mga alas 4 siguro. What is this? Okay, you give mommy. Give mommy. Noon na guys, pag na ako sa among balay guys, nag-upload ako ng adlaw guys. Nag-adlaw man ko mag-upload. Galing lang ang problema sa mua guys, sinay yung signal dito guys kay smart hinay ang signal sa smart dito guys. Sa una dili man yung anak usog man kay maka-upload ang smart. Mag-upload ko madali ra man kayo ma-upload karon kay pertin pagkadugaya maaptan pagbuntag. Oto na. Nagtuo ang akong mga subscribers nga kuan kanang wala ko nag-upload pero nag-upload ko ana guys wala lang gid siya na ako andayo na upload perting ko ana perting pagka ko ana kay
Magsige kog lili guys, ko oy gino ko ngayon wa pa man na-upload eh. Ako na pong nikuan ang kuan guys, sa pang cellphone ako i-restart kay para ma-upload dayon di. Yapon guys, mugay di ko siya ma-upload nang kuan ako kumbana nga mato ko sa tuburan kay dito sa tuburan dali ra ko maka-upload din. Sa dali ra ko maka-upload, maka-vlog ko diri dagan. Nya malingaw sa ko diri kay kanang ba na yung mga motor then tabang-tabang po ko diri pa maligya ana o pare karon mo. Gani nakaanhi ko di ari karon guys kay dai na ang boarding house ni Motherland na puno ng mga basura dito so nahipos na ko ang kuan guys ang kaning mga basura dito naparti na puno ang malata ang katong dili ang dili malata puno na sa tanan ang malata mo di pa kayo puno mo tong gibilin ako dito ang malata kay sayang pud ang cellophane ang kaning dili malata mo ako ang gipasaka diri ha. uy asa to man na Ako pa masahe. Kumpisa yan. Promise magtuga ako. nya rin lasing ko Paglungag mo man po, di magprito isda. Narinis ko na bata, mas lisutad. Ako, pagpurutin na. wala ko si sister guys ato siya simbahan kay nang umpisal si sister na among bata nalingaw mo siya guys hindi tiyari guys kay malingaw ta sa salida guys oh gitilapan sa ero mabuhi siya gitilapan siya sa ero computer naman ang limang muha eh. Oh no, where is the backlog? Yes, pen. Yes, ball pen. Tagay siya ka naniligaw. Agi lang. Dolphin No daw, pen daw. Delikado eh. Nang umay ko yung ulo, anak na. Yo. Right turner. Wala, yo go home na, yo go home. Ala, matulog si Dada, matulog. Ano kayo, mga upas man eh. Naman tayo hupas ka anak na lang. Dalala. Oy, why you cry? Ayaw pa sa lito, matulog. Oy, why you cry? Don't cry. Don't cry. Matulog ba po, Day? Oh, you see that? Oh, you see that? A big, sana? Mabit popcorn. Oh, you see that? Oh, Momo? You see that, Momo? Patanawan na lang na siya kato yung tanawon, permi mo na. Mabit sa mga iko na to. Katong cat. Bibi, what is the kuan? What is a kurog cat? Your movie. Meow meow. Meow meow na yung movie na. Si Bricks, oh. Meow meow katong what? Baby, what you call that movie? Meow meow. Meow meow daw. Yung kray-kray ang bata guys kaya nakakita siya pintilpin guys niya nagsulat siya di man siya. Di siya tagal pintilpin kay mausik mahupas mo to ningila kog mayo di among gilingaw karon gipangitanan mo salida nga meow meow. Oh, meow meow. Sa katungalan to yung salida nga meow meow. Nara oh iring, nara na kana nang main ka. Na meow meow daw nang. Na. Meow meow. Inside the Minecraft. Na Netflix. Nagikuha nag-iring guys para mohilom guys kay nag-web. Yes, meow kaya magluto na po. Uy, look. Oh no. Wow, meow meow, very beautiful. Wow. Beautiful meow meow. Yan, nalingaw na sa iring guys. Naglantaw na.
Nalingaw ang bata sa meow-meow. Oh, wow! Amazing! Wow! Wow! Amazing! No, not Momo. It's a meow. It's a cat. Yes, it's a cat. Not Momo. Ah, Kira ko yami ka? Yabi. Ah, ibutang. Yan, Momo. You want to say Cocomelon? Bata guys, nahilom na guys. Mao man na iyang kuan guys kanang meow. Uy, this not meow mo. That's a meow meow. Hi, Kuya. Ano man, yan nga mo. Kailan may bayro yung ganina. Kulangan, di ko 100 bayro nun. Ano ka maplasan ng 100? Kung ilista din na ha. Yan, mula ko pa po. Kuya, ilista kuya. What, Kuya? Oh. Hala, meow meow. Bibi, si meow meow. What, the letter meow meow kitten. That's a kitten. Nay mo palit. Pila ma. Ang bata guys nagmaoy. Uy, dun! Dun! What is that? Ah? What is that? You put inside. Yes. Ayan. The inside. Put inside. Okay. Already? Manosplit man taning bata ay. Lam meow meow oh, iskuan oh, jumping. Na see? Running then jumping. Na see? That's the bones of meow meow oh, so very oh, tiger. He become tiger. Na see? Nalingaw ng bata guys. Manosplit taning bata ah. Oh, dun! Ala, dun po! Ayaw, kasukan tang mami, anak! Meow meow have a big eyes. Na see? Meow meow is highly jump eh. Highly jump. Naunsa na niya kung English guys. Oh, see? Geography. Alam, meow meow is jumping so high. Up, come. Sit here. Oy, dirty. Your dress dirty. Ah. Ang bata guys, gakamang-kamang na guys. Come here. Sit down. Come. Na, ang dress na dirty na. Your dress is dirty already, see? Oh, okay, we're watching Cocomelon, baby. Watching TV if you want to. See the snake kitten, oh. Done. What? Huh? Hala. Hala. What happened? Oh, because of this paper. That's why. Have a lock in your hand. Now what?
na guys, ako yung English guys. Wala nagtawala diri, wala dito. Mingaw-mingaw karon guys, maayo ang panahon karon kay dili kayo init guys. Atong naagi grabe ka init diri guys. Diri kita ang kainit guys, super good. Muto nga. Ibuntangan og katong kuan guys, katong black na mga mustikero kay para dili kayo makalapos ang kainit sa panahon karon. Okay ang panahon karon kay dili siya init, galing lang sigawlan ulan. Muulan, muundang ang atong panahon diri sa Pagadian guys, kay naatay low pressure man siguro. So mahal ang isda na pud karon guys. So di sa tong merkado ani mag-itlog lang sa tagsudan ani guys perme. Boiled egg. Ah. Okay, it's okay. It's okay. It's okay. Yes. Na guys. Unya, yagulit na ko sa balay. Back to work na pod, bakaon sa mga dogi. Dayon nag-exercise naman ko ganina guys. Kaganina guys, nag-push up ra ko sa ako ang tiyan og nag-twister ako guys. Wala na ko nag-sumba kay minga naman si Banana nga. Okay na daw di ko mag-sumba kay naniwang naman daw ko. So ako ani is magkuha na lang ko limit ko sa kong kaon. Dayon bisag twister lang ko ang i-exercise o kanisa ko ang tiyan guys nga para mawala na akong kuan sa akong tiyan kaning dako-dako sa tiyan. Pero na okay naman guys, na serious naman ang tiyan. Pero kinahanglan pag umukis. What is this? Wait. What? Bombalastica. Ay, what? What is this? How to read this one? Bombalastical. Bombalastical. Wait. You smile. Mama, baby. Yeah. You have a lipstick. No. This one is. First system. Oh yeah. Let you have. Where? Where mommy put? Where mommy put? Where mommy put the lipstick? I don't know, mommy. I don't know where mommy put the lipstick. No, it's that mine. Don't pick. That's mine. No. This is ate Kring. Yeah. No, that's mine. That's mine. Yeah, the Kring. Now, we watching Cocomelon? No. Oh, yung ano na sa TV. Masakit akong kamot, guys. You watching the TV na kay para dili ilisan ni Mami Cocomelon. Yes, meow. What? But guys, sayang giyaw-yaw, di ko sabot. Water, oh! Your water, oh! That glass, oh, that one. That one, your water. Yeah. Katulgo nung ko guys, oy. Yeah, that one, your water. Yay! Finish! You want water again? More water you want to drink? More water? Yeah. Okay. Okay. Inom siya tubig guys, probuya kining bata. Don't put you put dito. Put na lang ay magkalibog-libog tani ato ang English Inday ay hira ay.
Napabi ko labanan sa balay kasi panakot to natiwas og labat to mong bedsheet dito. Bedsheet na lang hinuon to og habol. Dali ray nung kahit to laban guys. Kay tulo na lang man to kabog. Bedsheet og habol na lang. Duha ka habol isa ka bedsheet kay. Napada ito ko anda ay kaning punda nga katong hotdog na mga kuan unlan. Napada ito. Na lang to ko laban guys. Pero yung mula na ko tulaan. Tulong ko. Ito nga. Dan. Yato na kung si Inday na tataod guys kay matulog man ni siya guys. Hala dun. Hey. Ipot. Put dada. Oh dada o si dada angry dada. Ala. Ipot. Ay, ang bata na nilabot. You put it down. Don't like that. Dada sleeping. Dada angry. Put it down. Baby. You take. Ang imong 500 dada o gigihulog ni Inday Hira. Dura ay. Naglantan na pud ang bata ko pamilon guys at kung gipakuanan kay para mahilom siya guys kay magsigi og kuan guys kanang sa kung sa laylaptan guys nalingaw na guys masayaw na naron. So diri ra tataman guys. Salamat guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, pag-like, share, follow sa akong Facebook page, account, sa akong Reels of TikTok. Thank you so much guys sa inyong tanan. Nag-amping na tanan na live. I love you all guys. Bye. Katulong kay ko guys. Ayas.